Lamia sa madloy. Trabaho na pod. Wajib magsurang-surang sa kuwaron. Kaya magsurang-surang sa kuwaron. Piti gyud. Tama di wam ni ko'y trabaho di ay ganong nimatang kong sayo. Gutuma ay ngita sa kong sima-sima be. Sa kasutan balay bay. Duda jud mo. Palit ko siguro sa tindahan eh. Target lock, gwapo. Bagay kay ni sa imperno ba? Tanawang na mo, murag manghod ni Lucifer. Ikaw ba, demonyo? Dugay ka gutok. Pagbago na ba kay 2026 na? Diri na sa kuha. Kay angay na himuog alagad sa Ginoo. Ay nagsigmama diya kay diri na sa kuha. Ako na'y baala na. Sumanrot. Thank you, yo. Wala ka tayo. Pas mo na guro ni. Boss, nakasinsilyo, boss? Wala na ba? Buto na kayo, boss. Basta nakasinsilyo ba? Ako pinunto ba eh? Wow, gwapuhan mong silpon, boss eh. Mahalon siguro na ba? Oh, iPhone 17 ni. Mahalon kayo ni. Kana kawata na kay nindot kay cellphone mahalon. Kana kawata na kay mahalon kay na nga cellphone. Dutag niya ko yung nga nga silpon, oy. Mao ganing kawata no, parang na kay cellphone. Ayaw do. Ayaw pangilabot og dili imuha. Paningkamot, mangita kag trabaho o magtigom ka. Sumbagon ka na ako nino. Yakwaon ako tanan gamit niya. Boss, wala juga bisag 20 lang, boss. Gwapo bi ko kag cellphone no, wa kay kwarta. Sige na ko. Sa man ni bataan ni Mamo Guzman. Wala lagi ko'y kwarta lagi. Nagkautang-utang pa manggay ko ani. Baga na niya ko ang cellphone. Kapatid, ayaw. Saon na ako niya, di mo siya muhatag. Sumbagon na lang dyan ako niya. Bahala na ni. Katula ba? Agay! Ngano kisambag man ko nimo? Kadungog ba day na? Maunay gaba nimo kay mangtas kay ka. At least dili maayo yang gibuhat. Nunsa ka? Ay, wala, boss. Sige, boss. Matur ako kung nung agsos balay. Gusto na kayo. Maayo ka na imong gibuhat igsuon. Ug maglungag na lang ka dili manghilabot. Push, Ben. Tabang, Ben! Tabang ba? Nilalang. Suya ka, bata. Pagdaro ba? Kay matay na lang kalaki ni mo. Ilang mga kanila, kaya nagkuhan pa ko. Saman ka, isog ba kay ka? Sa may gusto ni mo. Wala ko na ako. Namatay na noon ta. Saman, subagay na lang ta. Tabangan ko ni mo. Wala ko namatay. Saan ni sila nag-away? Pariyarong tagnaong niya mag-away. Ako nga tuon, be. Ako ulangon. Ay, magkayo ka. Uy, saan mo? Yo, huwag tabangan. Namatay na noon ko. Ko ba, kusuki ka masok ko sa kuha ba? Yo, saday, problema din ninyo day. Nangkagitog sumba kayo, bisig email na gani. Sige, ingani na lang para fair play ang dagan. Wala nga ka na igsuon. Kay dili maayo ang magkig-away sa isig ka tao. Suon, pasumbagayan na sila. Sige, ingani na lang. Saman, ani na lang para fair play ang dagan. Sumbag ka una. Tapos pag human, sumbag na pud ka. Kana mas maayo na. Uy. Igsuon. Di na maayo. Ayaw. Ay, sige. Ikaw na. Unhe. Gay! Ako na pala! Di ba? Fair play kayo. Sige, ikaw na po na. Simbahan na po. Kana. Gay sabay ta dito sa imperno. Bahala kay igsuon, magmahay ka. Nasa huli ang pagsisisira ba? Mali man yung ibuhat. Sige lang, di ba na sila iksoon? Sige. Sipa na po. Ano, motuos ako ano. Di lagi na motuos mga kay sungayan kayo na. Sige lang.
Kay ang tanan na ay kabaguhan. Anda magpasaylo ang Ginoo. Sige! Tama na! Oh, di ba? Tapla ang dagan. Kanya, wala na nasuko. Di na ko! Ulakaw na ko! Di na ko! Di na mayo itong gibuhat! Ali! Mag-email ba ta? Bahala ka! Di na ko! Di na ko mag-email! Magbago na ko! Mayo ka na igsuot. Oh, di ba? Okay na ka. Sunod gani, magkita mo, pangayo pasaylo. Ayaw! Ayaw papangayo ang pasaylo. Papasumbagaya diretso. Nya, nakara ko. Nagid ay kabaguhan ang tanan. Bago sa imong mata, mga satanas to sila. Maluoy mo! Wala ko'y pangkaon! Gutom na kayo! Uy, saktuwa, uy, gutom na kayo ko ba eh. Sir! Pagkaon lang, sir! Jeez, talang man akong kwarta ba eh. Nga naluoy man ko. So may dapat buhaton ako ani. Kawata na 50. Ilaga na na. Doon ayaw. Ikapila nga giutong si mong mama. Ikatulo kay gahi kay kag ulo. Pagbanto na lagi. Kana imong jis ihatag na kay ang Ginoo ay bahala mo balo sa imuha. Tama, pag bitay no? Asa mong 50 dali? Di sila may nabilin. Atay bata ah. Labaw pa man sa kuha.